maunang dili magkasinabot ang mga couple kay dili nila gina-speak ang love language sa ilahang partner. So for example, moingon ko og kanang libidish sa imuha. Dili ka kasabot kay dili man ka German. Bisag balik-balik ko na ako nga libidish. Dili gyud. Kay dili man ka German. So ang ako ang speak nga makasabot ka is I love you or mahal kita. Pero bahalag dili na ako na siya love language, pero para ma-fill in ang imuhang love tank, that's why I will make a compromise to speak that love language of yours. Magtuon sa English. Ano? Marami nga na. Magtuon ka German. Kumuyong ka ng dulkas Ginoo. Dili porque nga kailangan ampo-ampo gyud. Pre na loving your kids, your family, your wife. Kana para na ako bay dako na kay na. Bisa pag magsikag pa picture na nagpapiding-tiding ka diya sa kapobrehon, but the problem there is ibsang only mong family. Dili mo maatiman. Dili mo maatiman, wala kay labay. Para na ako bay na makaklagyapong ka bay sa Ginoo bay. So kuanta dito ta sa mo nang ako kuan kay kuan na gyud niya. Sa family gyud tanan sa ako yung kuan dapat. Rolling. Record naman day. 5, 4, 3, 2. Yo, what's up? Welcome back sa Bitok Bitok Podcast. Welcome, everybody. Welcome. Nami karon sa opisina lang kay medyo Mitsubishi. Dili Toyota, dili Nissan, kundi Mitsubishi. Mitsubishi ta karon. So, may na lang kay natay mga amigo, nagpadala, bastos kayo. Ha? Ni PM lang kalit. Lumsom na sila. Magpadala ko og pagkaon, di ba bastos? Lain na kayo, eh. Wala na to gisugo. Wala ta ni sulti, tamaingon lang din ka nga, bay magpadala mi. Tungkol sa ilang kalain na, ang tawag nila kay Belly na magayo. Very nice. Belly nice? Belly nice. Belly nice. Bite tatak lechon. So, kuhan siya ka ng pork belly. Tapos, paki-open na ba? Ay, sarap! Lumsom na yun. With liempo plus village. Tapos ka ng isa, fried ni. Prichon. Prichon? Prito nga lechon. Uy, piling na ako kuan eh. Pork. Basen. Yeah. Okay, din na pagkakaon si Wahidan. Di na sa kakaon. Napod may kauban din nga di makakaon. Yummy. Pero, Si Conspo, di ba nakakaon? pero naman ko'y crunch. Aray, crunch. Asa kong crunch. Ipakita, naman sa ko'y meal for the day. Di pwede nga si Moto ni mo na. Pwede man ko nga kanay nga rice, mukuha lang din ko gamay. Gabay ra gud. Ano Tilaw lagu ka sa Ang number one na magiging akong likayan is ang carbo nga daghan. rice. So unsa nga rice imong kakaon nun? Black rice. Black rice. Ngano daw unsa inay properties ana? Kuan lang, mas less gid siya og kuan. Sugar, tapos ang iyang glycemic index. Mas less. So far naman, gabilo 140 man ko basta katura nga rice, okay ra. Di gyud ko pwede yung mga pansit-pansit bihon-bihon. Mo spike gyud ba? Yeah, gaampo mi nga healthy gyud ka pero mi nga. Gatabangan ba ka namo kanang di kay mi mong snack usahay ba? Wow, mo ba? Di kay mi magpaibog. Wala na gakapi sa office. Wala na kayo gakapi. Kasi maho lang mong plastic mong tanan. Wala na ako din nagtiko. Alright, welcome back sa lang edisyon sa atong podcast. Daghang salamat sa mga nagtan-aw. Salamat po kayo sa mga nagtan-aw sa YouTube. Okay, thank you kayo ha. O sa mga nasa Spotify, thank you very much. And syempre, ang inyong Bitok-Bitok Podcast crew, kauban si Master Popey. Yeah, baby. Kauban si, kung mga alam mo ano si Conron, si later sa among topic, kauban na to ang ato sa one photo, walain one nito. I'm back. O syempre, siya karon ang atong girl, si Drew Dalapo Galo. Hi everybody! Medyo busy sa karon kay dagan kay may mga mission pa nga mga buhatonon na mga kabalo ka sige mo pangutana day nga sa ato ring komitiba anything natin makita nga risgo pwede na sa akong komitiba Risgo sa mga anything na kay makitang delikado niya murag makahatag ni og risgo Regardless ko sa kwan? Sa unsa nga kwan? Sample ka ng quarry na risgo na sa flooding so pwede na dili environment
na may risk ana. O natay ka project nga murag risk ni sa mga aksidente. Pwede gyapon nato na i-question. Kanang lalaki nga dagan na kaayo babae, risgo mo na siya. Puy apil gyapon na. Wala na. Ay, na si Sampay na. Nagpadusi. Wala na bipit nagra. Uy! Wala pa nag-bless. Wala pa nag-bless. Amaw. Kuwada siya. Karon tingkaon lang na siya. Ano man kay. Ganon. Ang atong topic manggod karon. Why nada? Why nada yung topic? Ano di ay? Sorry, Sam. Ganun Ako di ay. sorry, Sam. Kasi ang topic nato medyo para gyud sa mga couple. Okay, tama lang. Wala man siya. Hawa be. Hawak kamay raman siya perminti. Oh, Hawak my kamay. Ayaw, Wala na. masakitan na sa mut. So, Ano ba? ang topic nato, how to keep affection alive in a busy marriage. Ano? English mo How ko to keep affection alive okay. Affection. in a busy marriage. Affection from the root word apekto. Maapekto. Labi na, well, sa bagay, amo nililing, duha ba yan kay dugay namin nag-uban? Si Duha. Di ba, kuan man ni ba, kanang ang imong target, bali duha kay, ang amo ang burag pwede ma-issue ani kay, dugay nami, nag-uban, nasa married couple, tapos busy po mi. Oh. Okay. May arang-arang man ni silang, si Juanito, pila ka years ang 5. 5, medyo napay, Mag-5. spice, mag-5 pa. 5 years in the Kani, marriage. fresh na fresh. Oh. Araw-araw, gabi-gabi pa ang team song ani. So medyo okay sa ni siya, di ba? So karon mo na tong istoryahan karon. So si Sam, wala si sawadi ka, wala kay karon di. Magyapon ka. Di gyapon ka katubang ani nga topic, magsiguro ra gyapon ka ani og correct, true. Mo ana lang ani. Sinasabi ko sa iyo. Sabi ko sa'yo. Wala may wa man ka. So tingkaon lang ka karon. So nay Rice podcast eating ta karon mga ikan. Oy. Teka muna, ako sang Gabriel ang YouTube. Ako lang i-shout out ning mga ga-comment sa to ha. Wait lang ha. Pero di lang sa mo, paglaway lang sa mo sa among Belly Nice. Yeah. Hello kang Dyna Miko Pay 16 watching and listening while working from home. G-Boy Stickers and Design. Uy. Ha, lingawan ako ga trabaho uy, the best gyud ka cons. Burn. Yan. Kita-kita ram rin kaida. Wala may apel? Wala may apel. Wala. More podcast to come sa imong channel cons. Okay, thank you. Nagasto mo sa kuan? Wala. Di wala Si tayo right. Kuya J Mark 23. Igo Kuya J. gyud na sa one whole sheet of paper back to back. So good sa una kong Selborn nga paminaw gyud ko sa inyong mga words of wisdom. Nox, akin na yung message biya Konzo. Ay, nga, taas nga, no? tanawa. Dili na ako malimtan nga nagsugod ko paminaw sa inyo when I was in grade 9. Dili pa kayo uso ang cellphone ana Grade nga time, 9? ha? Tungod po kay dili pa man ta ka-afford grade 9 gibulagan ko sa akong uyab tungod kay way communication. Timing po nga bakasyon wala ko ka-chat niya for how many days. That's why mo hinungdan nga gibulagan ko niya. Na-shock na lang ko nag-open ako sa akong account nga break na di ay me. Sorry. Since broken-hearted mangyud ko atong tungura nga daw gipikas-pikas ang atong kasing-kasing sa kasakit. Grabe na gid ni. Gihimong sisig ang iyang kasing-kasing. At that time, wa ko kabaloon sa akong buhaton. I opened our radio and started to listen sa MOR. Yung pala yun. Basta mo English na biya, di mo biya ginay truth diya. Dito ko makatawa labi na sa gugmang giya kung uban pa nga mga programa ninyo. Tungod sa akong pagpaminaw sa inyo, mas nidali o kaulian ng kasakit niyang gibati. Dito na dahil ko nagsugod mas naiguma pag ginako sa MOR. Pag grade 10 na ginako. Naka-cellphone naman ko. Bisan kamulog klase, mamina ko sa imong tita Bisyo. Gat nga ginako na, mag-headset lang ko gamit akong cellphone dahil tune in dahil ko. Kamulong To make the exam. story short, naay gipaygayon nga foundation di among eskwelahan nga itago lang nato sa pangalang Baongon National High School. Usa ko sa napili sa mga apil para mo represent sa among section. Tungod kay wa man ko'y talent na naibawaan, gitry na ako nga mag-DJ nga kunuhay ko sa radyo. Dito na ako na-discover nga okay dahil akong tingog sa microphone. Napay time nga during sa imong programa Tita Bisyo, maghimo-himo na lang yung problema kay gusto lagi na ako madunggan po ko sa radyo. Dako na kayo na nga achievement para sa ko. Dili na ako malimtan nga imong advice ako. Sa imong tingog murag gwapo mansag ka, daghan pa ka makita lain. Ni-graduate ko high school nga nangandoy ko nga mahimong DJ. One time neto ko Davao, taas gid ani no. Sige dapo ko tanaw sa live sa FB, na-influensyahan nako Second akong page amigo pa ta dito mga nga igala. naminaw sa inyo. Niabot ang time nga na-shut ng ABS, sakit kayo para sa kuha.
Pero sige japo kog tan-aw sa mga recordings ninyo kay makawala gyud sa problema. Sa una pag mata pa lang sa buntag mahimo na nga pamahaw og panihapon na Dear MOR with Master Poppy. Naghimo na kog sleeping pills nga di ko katulog ug di makapaminaw. After pandemic nakita kog radio station ug dito ka nag-volunteer. Hantud karon nagyud sa akong kasing-kasing nga mag-DJ gyud. Ako kayo og nahimo sa akong kinabuhi para mangandoy. Sa una pangandoy gyud ko nga makita tika sa personal Kuya Bern tagalabay na ko City Hall hoping nga timing nakasagawas. Ha ha ha. Kabalo ko nga nakay t-shirt nga og kalo small akong size. Yun para mo dito pinaka-point dito. 10 years na nilabay pero solid Japan ka suporta sa inyo. Busa padayon lang gyud kamo konsehal nakakaron sa una yaga-yagara na nimo pero karon naabot na gyud nimo. Long live Konsehal Bernie Bitog Sparsha. God bless you. Magpa-picture ako sa imo pohon o dako na kayo ng achievement nako. Kinsa na siya? Si Joe Romantico. Joy ko man ni Joe. Mapil na sila sa akong hosting workshop. That's for free. Oy, kana. Unsa na siya kon unsa to ingon kanang mag-DJ siya. Feeling nako na siya karon. Na lawyer na siya. Karon daw ko sa. Salamat. Salamat. Ako lang hangyon ang YouTube Si nga. Kuya Jane. Gami, butay ninyo limit ang comment para dili kita sa Asa kaya unsa man ta diha mag-thread na lang ta. Agi man na lang ta og kuan diha kanang article. Okay. So anyway, thank you. Salamat sa mga. Kinsa ngalan niya? Thank you, Kuya Jay. Thank you, Kuya Jay. Kuya Jay Mark 23. Salamat. Burns J. Salamat. And hopefully naraman may permitted rin sa Kuan City Hall, no? Gwapo na yan ang Bay, to be honest, dili sa pagkuan sa akong chair. Daghan naging kay ko madunggalingan na nga katong panahon na they were so broken-hearted. Kato akong mga programa so nagipamaminaw nila, malingaw sila, so ligan-gaan. Isa ko adto. Broken-hearted sila? Dili. Kato maminaw ba? Broken-hearted sila. College, high school. Diba? Sa ina, no, wala na. So, ibalik lang ako na sa kuan, no? Spotify ng mga Mo style. bitaw katong Sa kuan, playback? the same nga na feeling nga makuha na to sa atong audience earth, di ba? Nga sige sila ingana, sige sila ingon. So meaning natay purpose nga nung nata di gibutang sa radyo. Correct. Unya, correct. I'm sure Establishment connection. kamulo siyang buhat ana, murag happy kay siya nga murag kailakon pud siya gamay kay part of their lives na manggudta in a way. Yeah. So gwapo kaya nga atong ipang storya maka-inspire sa ila dili lang pud makatabang pag yun. Na. The same time mahimo sad silang the same murag gusto sila nga may ana pud, di ba? correct. So hopefully pon basin mag-podcast na siya daniwa takabalo na siya kauban na siya nato Ganahan bitaw balik ta ng mga tawag-tawag pero sa lagi ito man ang gina-schedule man guna no. Wala may problem din tawag mo in schedule. Na if sige, let's lang naon. Let's okay. Before sa main topic, kadyot lang yun kay Brad, one round lang. O sa mga insecurity niyo siyang kinabuhi nga, in fairness, inyo rapong, or inyong, may term, anak na bang, dugiran ako ng insecurity sa kinabuhi. I don't know lang kung sa imo ba ng tsura, attitude, or something, basta, pero, nakatabok na gyapon ka ba, na imo na fight? Ako gasawayan ko nga taas or do kay ko. Wow. Yeah. Bitaw joke na. Una sa ako kay pagkamusa. Insecurities. Attorney Drew. Wala pa ko Gwapa eh. man ka. Good thing. Okay man ka. Naba kayo mga... Kasi ang dami kong mga insecurities. Sa ako kay sapyot. Ano? Sa physical mo. Physical sa cute. Physical isa na. Ano man lagi? Pero ilang Kaliwat. ginang nakita ang imuhang pagkasapyot, kanang kansawan yung Di kanya. kon mo. Exercise naman no. Ang Mag-twerk ka na everyday. Mag-work na. Ako bitaw na nag-kuan sa gym. Ako bitaw nag-ana sa gym mo squat ba pero Mo daw na ba nga, ang mga tao nga gabakos, mo daw ng mga sapyot. Mo na Dili. gabakos yung ko. Kumutol naman na para sa tutoy ba. Ako rin sa babae din. Samantha, join me. Grabe man kay kawan oy. Not good for YouTube man ka oy. Hindi mga kamutan ba na no. Sige. Ino na ako ang sawa, Kumuta para mo dako. Mga sa bagay, na-mention naman lang akong pagkaputot. Di man kayo siya big deal sa ako ang Di man, akong di man. pag... naram ako sa normals. Di na po kay ko dwarf. Di na po kay ko taas. Pero sakto rasan na nga ako. Pero di ko na siguro, Katong pagkadako nimo. pagkatambok yung siguro na ako ba? Pero nahimo mo siyang asset. Lagi Lagi. imo mo tong defense mechanism nga ni success. Oo, tama, nga ni tama, success siya.
di ba, tambok ni, yun ko nga, ang baboy nga na dimple. Imo man go mindset. Sa mindset man go Japon nga. Kani gamito na ko ni nga kuan kanang murag Unhan na nako sila. Una na sila. counter attack sila. Baboy nga na dimple, wala sila nabuhat. Kay kablo ko nga usom gud sa una nga kanang gwapo kay paminahon nga DJ dahil pagkita dayon sa personal kay kuan. Okay. Ay, tama. Diba? Tama. Mo na ni siya. Tama na ka ng host nga dili kabalo mag-in-English o ka ng straight yun. Tama di ay. Munang dugay ko nakasulod sa wedding industry kay that time mga panahon mga ito nilang kisam mga ilado ano de R-Funk si Pro Boys si John Dilbando ba si John Pro Boys so, Cloyd Phoenix. mumang ni silang mga nag-una sa wedding industry nga English speaking yung gaayo takuyo kay mga barog mga lami kay mga Amerikana so pag naimo yun sa ko nga mag-host ka tapos ingani nga hosting Kada nakoy murag action ko sa backing imo bang panahon sir Bern, sa man to kanang nabay komedyante nga host or wala pa wala so, pa ikaw, that time ikaw ang first. siguro yung mga pinakamaasag yun pero kani nga level ba nga ng pang hotel level bito nga Wala mo gud toy host nga makita na to sa Manila nga kuan kasi bayani di man to mag-host gud sayo ra man to kuan ra man to di ba? Wala kaayo like silang Tito Vic and Joey lahi man sila di man. ang naka-inspire nako is si Alex Calleja. Pagkita na ko Tanda- niya Ay, oo, tama, no? Primero gatanaw pa man ko sa mga komedyan na kasi nga bayot man gyud bay. So pwede na ko awayon. si Sam din nakalingi si Sam diretso. So bayot gyud kasagaraan ko. So akong ginunak kung kaning comedian host ka bayot na namagin ng mga stand up comedy so murag sila gimukan ani ba mo. Tama no, Ako manggod. ga-hosting mo si Alex no. Oo. Ang ako manggod ka nang gusto ko ba nga kung sulod ko aning nga career kanang gyud ko mo excel ana ba pag dili galing ko mo excel ani mangita kog lain na pod na ko. So pag sulod ako sa hosting ano man niya nga mga bait man ginang mo excel ani so murag dili ko pwede. Nung nakita na ko si Alex Calleja nga stand up comedy. Kaya kasagaran stand up comedy to na ilang kasi pang US ba na kanang monologue lang ba, di ba? Nung nakita na ko si Alex Calleja nga pwede din siya ba? Medyo awkward kay dili pa kay siya accepted. Kanang Dili kuwan pa lang. normal sa Dili pa Philippines. normal sa to Pero nung nakita ko si Alex Calleja, pwede din na ba yun? Ana ba? Tapos eventually pwede ni ana. Tapos nisunod dayon si si Manalo ba? Jose Manalo. So medyo nakatag sa akong boost sa akong kagalingon. Ay pwede day laging laki ba eh? So pwede ra gid dayo ana ba? Tapos ang problema man po nako sa bayot man gud sa una, namo ko sila kanta bay di man ko singer nga kanang saon man niya. So pwede ra gid day kan. Daw bi kay pag-abot ni Alex Calleja ang iyang mga item is more on kanamang mga situation or couple mga ana dito na dayon ko nag-create actually ang mga first na ako di ba Alex Calleja kung gaawaton then eventually mo din sagol na sa mo din ko na confident na rin ko sa kasal mo din to akong gidala na nga pwede ra gid nga Bisaya pero komedyante ka so wala na dayon so mo na to tama mo na yung pinaka ko na insecurity nga wala may YouTube sa akong time para you know I could watch English vloggers like that. Ako ba kaya ang Miss akong confidence Rachel. ang akong kanang magkanta. Kabalo ba ka sa una nga sa bata pa ko kanang mutanaw ng tanan tao sa ako kay miyan din sila. Hala, ano bitaw ni? Gatanaw na tanan. Kabalo ba ka mukurog akong tigog? Say you say me. Ayo gila ko. Say you together. Naka-stage fright. Pero siguro usap lang ang mga edad nimo elementary. Mga I think burag stages malata na to na tanan sa kay. Mao na day kay nga na. Burag alam Nakanta po ka. Say me. Dili mo ko yan. Di mo ko yan. Katong dancer pa ko napakosakit ka nang burag ikaw na tawagon burag kasukaon na ka. Burag di ka ginawa. Ikaw na pagsayo na burag mawala na dahil ng imong burag I think palit man siguro nato na. Siguro Kamandro, kano sa kanisaya mo? ara siguro tong uban nga ang ilang parents daan is medyo na exposed na sa bata pa lang sila gina-expose na sila. So muna siguro nga mas earlier sila. Kita nga dito ra Tagalog chat. Remember this ang akong panginabuhi karon hosting but never elementary, high school, even college wag gyud ko sukad nga nahimong host. Ni sukad bisag unsa ka gamay nga event wala gyud ko sukad nga na host. Ang ako rin ginawa na mag-dancer gyud ko back up sa mga artista. Mura ginako ang nasa kong mind. Ta karon nahimo na panginabuyan hosting na yun. Layo, di ba?
Si Drew by grabe, wala siya insecurity. Wow. Idol na ka na mo, Drew. Sana all walang insecurity sa buhay. Na, uy, ang ako insecurity kay, wala ako'y master of something. Like, I know how to, fast learner ko, dali na ako maka-learn. I know how to, I know a lot of things nga buhaton, pero wala ako'y something nga master Master, na ako. magkakampaulo. Control man mo yung life. Controller, remote control. Like, para kay Cons, yung gingon nga, yagin na master, mo gina yung forte, good ang hosting. Sa kuha, pa ko'y, kuan nga, kani master ko, ani, pa ko'y, yakan na good. Wala ko'y Talaga ba? ingon ba, yakan. Ano mga Kana ko insecurity. Or napa kay gusto nga mastirong pero na basig hadlok lang ka. Basin sad. Pero sa imong radar, o sa may imong nasa sa imong radar karon Ayun na, Earth. Ilan na tong Paulo, Earth? Ilan na to, Earth? Ayun na, Earth. Pwede. Naay mga butang nga mamaster ka, pero dili lang kayo ni mo master. Private lang. Private lang. Uy, tinood na, no? Pwede sad na, Pwede no? kayo. Pwede. Oh, master ko, pero di na ako ika pa si Garbo. Wala. Dili ko si Master Poppy. Juanito. Ako kay kuan. May money Dua by dua. Ay major ning dua. Pero I know daghan ko insecurities pero kani ako. First kay kuan kanang insecure ko sa mga kuan bay, tiyadag tingog bay. Kay magmo na kung kuan mo na ko ang gusto ba. Kanalo kang mga nindot lugar tingog. Dili na kanta ba sa kanta. Makalagot. Hinarp. Away Ya, tinod. Kuan mo ko high school pa ko or kuan mo nang So gusto ka magbokalista? gusto ko tiyadag tingog. Kabalo ko mo kanta. Pero lahi dili ko tiyadag tingog. Nindot manggod. Dili Nugi. Basta Wala sure kay basta imong ginaay Regine Velasquez po ta. Terminate pag yun. bitaw mo ko na ko gusto ko ganang na mga note gusto na ko ma-achieve nga di na ko So basig na Don't kay be too harsh on yourself. o lagi basig na lang kay singer nga mo ni mong gina-idol ta mo imong gusto i-imitate. Yeah, tinod. Basig nga na di mo na ko ma-achieve by so Ang note lang kay mga kan ako mga taga mga example la Evidencel. Si December Avenue, Gabi Alipe, kana sila mga urban dub. Tag-as kilang sila bay. Mo na kong namo ko nang nadak ay god. O mo ko playlist. Manang gusto na ko nga na wag kataason ta akong mga convey akong tingog kay para sa laha ba. Wide and vocal range. Kabalo ko mo kanta. Kabalo ko. Alam, insecure ko sa may insecure ko nga nailalaki tsada kayo mo kanta diri kay ana. Pero mo akong frustration sa bata pa. Pero okay na nakamupo na ko ana. At least kabalo ko mo kanta. Dila ko tsada tingog. i-edit ra man Ano mo. sa dili ka malumukanta. Sa mo i-edit ra man mong tempo gibaba ra man ako. Kala sa tong ginakanta nga kon. Panahon na para magsaya. Bugin mo na. Okay, lower. Tapos ang ikaduha kay Kwan kanang wala na rin ko. Ang ikaduha kay kanang sa English bay. Dili kay ko kanang fluent. Ay gusto ko fluent kay ko sa English. Parehas ta. Same. Muna akong gusto ka ng Kwan bay sa ikapila ko nakadawian sa mga babae. Kanang lovable or kanang dali na kayo may love ang isa ka babae kung master kay kami. Tinoy. How come? I don't think so. That's true. I don't know. Maybe. Pogi points without na sa girl. Yes. I can attest to that. Aha. Grabe tong kanang kung naka level 10 na ka plus 50 ka ba kung may ka mo English ba? Kabalo ka If gibalance ni articulate Lord. ka. Magibalance kita ni Lord. Imagine nimo Bernie Bito tapos fluent pag wala. My God, kisa na lang my God. But when you're on the panel, you speak in English, right? In the panel. I will just like to manifest my Yes. support Yes. to the good reporter. Pero Bisaya di kalit din. Report nga ang iyag yung ko. Wala na yung book sa host na uban. Pero kabulo ka ako pareha tabay. Pero ako nalipay na ko nga English speaking ako mga kids. Kabalo sila ba? So okay na kay ko. Di ang ako magud kay kuan kanang ma-conscious ko sa ko English ba? Ay di ko kabalo kung basing na. Oh, lagi tinapita naglibo. Ano no? Kanag yung sa man the egg yolk is white or the egg yolk are white. Ano ba? The egg yolk is yellow man din. Di mo ko kanang the egg yolk are white.
Di, actually, ang ginawayan ramang gid sa English is kapwa Pilipino ramang gapon. Pero kung magstorya ka og speaking, kuan gyud ka ng foreigner gyud, appreciate ka na nila nga mag-speak in English. Same nagyapon Sila. sa katong ako insecurity sa pagkanta o sa tingog kay makastory ko English. Makasabot ka. Pero conscious lang jud ko nang di ka fluent sa ba. pag-deliver. Tama ba? Padilian na ba nana. Practice lang yun na, bay. Tapos, Talaga. tama ka. Mato ka sa lang nasod. Ay, hekora kay bay. Mm. Kay Kwan, mga Japan, mga anak. What happened? What happened there? I just explain. Two burger. Takari yung mga digong mag to. This one? This? Three. This is? No. That. Naka-remember. Kini. Naka-remember ko sa China. Comfort room? Huh? Gyan ako nga. Kaya ni Pro. Nakayon ko, wag gina polos ni ng English pa. Makato ni mo sa laing nasod, so sige ko, pwede rin mga mo mag-sign language. Wag yun sila, pakilam ng ang shall o will have. Pero Tagalog, Arp, okay ra ka sa Tagalog. Walang problema. Kasi palagi tayo nanonood ng mga esperanza mula sa puso. Pero ingnan mo ko sa asawa nga, kuan daw kay ko, gahit daw kay kong Tagalog. Kahit na sinasabi ko sa kanya na. Nag-i-accept ng concave Oh, siya. nagin. Na-accent. Pero, Kahi kayo. grabe mo kung tigtanaw sa unang mga gimmick, mga kung sa una sa mga agoy sa Tagalog. Muna in fairness katong nahimo kong manager sa MOR pagkatong Manila, medyo sabay-sabay sa Tagalog. Hindi, pumunta kami sa Manila. Tapos bumili kami doon. Tapos magtatanong yung asawa ko. Tapos ako, eto, magkano din to, ma'am? Ganun pala. Tapos sabi ng, Bisaya siya, ma'am. Bisaya kami, ma'am. Nagpalit lagi may ka na ni Boy Negro ka ng sigarilyo. Miss, pabili po ng gitna na lang kaha. Kung sa kahar, gitna ng kaha. Bili kami ng sigarilyo, gitna na lang kaha, gitna. Ang gano'n ka rin magkano ni? Hindi, yung, yung kaibigan ko sabi niya, may soft drinks kayo? Yung maginaw. Maginaw talaga. Malamig. Tarungin nyo kasi. Tarungin mo. Sabi nga nang huwag kayong tumabok. Naligsan tuloy. Ito na, sige na. Dito na ta sa couple kay para ma-justify na to nga wala si Sam karon. So balik kita sa main kuan nato. Main agenda. Main agenda na to nga kuan. Kung saon daw pag-maintain. Saan pag binisayaan na Erp? Unsa? Okay, Tagalog na nun nimo. How to keep affection alive in a busy marriage. Unsaon nimo nga napaghihapon ang kainit? Mamintiner. Ano ka? Ang kainit yung kung may sexual gini, di ba? Wala. Di ba tama ba ko? Di naman siguro. Passion na lang. Kung may ana. affection, dili ba niingon nga ng sexually related? Affection Sexually kanang kuan pa kay ka ba kanang ganahan pa kay ka sa iya Umugaling. Dili man not Dili necessarily. necessarily nga sexual. Oh, kana lang yun. bitang bilib pa kay ko nimo, ana ba kanang kuan pa kay ko okay. nimo. Basto sa di kaya ko ang kuan. Affection. I have affection to our office mates. Kuminga na lugar ka, di ba? O man na ka nang medyo magnana na nang. Infection Sorry. Ew. Kaunta. You always Ano? joke. How to keep affection alive in a busy marriage? Because sometimes ang problema pag sobra ka busy ang mga kuan, say mawala na ba na focus na sa bata, kami, Normal. sa labunon, ano ba ta? Pag man yung kapoy na mo duha, magtinikdanay na lang mo kay bawo na ba laparong kag kaliki, kusugan mo muhagok ko ni. Kinalagdanay na lang mo. Naisa na TikTok akong na scan pag-scan ako ano siya. Mata ang babae na. Hoy, gipuka na. Hoy, unsan man kay? Wala naman dahing ana-ana. Aring lalaki. Darling. Ako Saan masad mo gyud ko na ba nang feeling sad gyud ko na nang mutalikod lang silingling mo anak ba. Kay ang iyang angle mas anak man mas makatulog siya ka anak. Ana. Tapos feeling niya kung mag-abot sa mong hagok ba so, dito siya kanang nakoy feeling ya wala ina ni. Normal naman na siya. Kami po ni Paolo kay makatulog mi nga gaana. Dili ka face each other. O di mag-change angle later para mag-abot. Ano naman eh? Normal man.
kinsa man be ang Ano katulong ano nga. tong bago pa magsige magig-ana gyud mag-ana man gyud be. Di man ana magbali pero naman. pero hangad ang Ang problema karon magmadugay mo primero ana pa kadugay kay nangabugat na ba mo hawi na ba. Uwi na. Nakamot. True. Numinod na. Naminod na ba kay. tinuod din na. Tinuod na ba? Tino na be. Di pagana hawi man pero love man gid ako ni. Agwanta. Pagana after 2 hours matay naman siguro niya. Namatay naman niya Kaya di na maliyok mo. Niabutin ba? Sunog mga silingan! Tapos labi na nga atong both mga partners kanapoy trabaho. Lahi man po ng story mag-goodbye sa kanang asawa lang nga kanang housewife, no? Yeah, stay at home. Kaysa kanang parehasad mo working. Kay sometimes I don't know kung moabot pa man ni sa imo dro. Nabi mga times nga kanang pareha mo kapoy pag uli ninyo pareha mo mindset. I-serve ko kay kapoy ba ko. Tapos siya po na muna, i-serve ko kay kapoy ko. Ang isa gusto magpahilot, ang isa po gusto po niya nga hilot. Tapos ko din. Ang ending ninyo, sapot-sapot, bundak-bundak ninyo mga tiil. Ang solusyon ana. Insensitive. Muna ang solusyon ana sa katong mga dato gyud nagpalit og massage chair. Sama Para ka ni. mo duwa tapad. Nice idea. Apollo? Wala man siya massage chair ko man to. Wala day. Ana-ana raman to ila. Ano wala man Apollo? Ay, lazy boy ra to ila. Easy boy raman to. Pero tama ba? Kanang unsaon na nga tapos siyempre lahi ra bagyo betong sa bagay ang difference nato kay lahi nun mo trabaho no. So di na day pare mo. Parehami, government. Pero wala mo sa sakop. Di gid kami Na, nalingling siya gid kami gid perminting uban ba gid. Everything unsaon na mo nga ma-maintain lang gid gihapon ni ang affection kay say lahi na ba. Mubitaw sa mo yung sa inyo nga op. Kasi makalimot sa ko nga tuod ako ning mura og executive secretary pero ako ba gyapon ning asawa. May man tong mabikin nga sekretary nga makasaba nimo karon magbungol mo di niyo balas balay. Kung asawa nimo mo sekretary nag-away mo karon unya ka lang. Kung sekretary Pag-abot siya sa balay patay. Kabalos. Tawa si Ma'am Ling. Taka obo. lagi tuod no, lahi inyong dynamics no, and it's interesting enough nga lagi pag ang intimacy ba ninyo nga kanang asa man ka ga-intimate sa workplace baka ga-intimate or kuan, Di ba? di ba? Lisod Tapos ang kayo. problema mo ba trabaho na mo sabihin may tanang pag uli sa balay chillax na kay may mga katabang wala pa sa may katabang. Wa man say mo avail sa akong kuan kay taas man kay kong standard Brazilian model man wala kong gipangita pud nga katabang god. With vital statistics 36 24 36. Wala sa may katabang so pag abot mo sa malay trabaho gyapon. Labuno na para galing malas ang stress dili sa ingon nga nasa naminaw. Bay tinudyo to bay nga nagpalit kog mas larger nga kuan kay na ang stress level nila sa morning. Pagpukaw sa bata, ang mga labunong grabe kadaghan ba. Ta ikaw maapektuhan ba mo sa stress. So for 2025 tanan gyud akong buhaton pangita nga saon nga males ang stress ni Lingling. Unsa man? Moto, nagtawag washing machine. Mas dako nga washing machine para mas dali malaban. Ako na galaban. Palin ako dito, ako na ikuan. Pero dili na nga para char lang na ko ha. Akuan po na ko sa mode of exercise po na ko siya. Kibali para na ako kay movement lugar. Ma'am Ling, pag maglaba ba ni siya, marag feel ba ni mo macho kaysa sa iyang mga moves diya sa paglaba, ma'am? Wala rin ko niya makita kay naman sa sakuan. Ha? Naman sa kusina, di kaya po niya makita. Basin ba ma-in love kasi sa mo to? Oh my gosh. May lang kita nag-abs. Pagpuga, oh. Pag mag-abs ni Brad, dito kinakaipuga sa kundugan, bro. Anak pa. Para ang bula pa mo agi gid rin. Utan pa kay stanan tapos grabe ka muscle. Grabe muscles ba? Muscles, grabe. May gibot ba anything. Tang nakalami ron, salamat gyud ko sa Shopee. Anything ngay mo pangitaon wala ni mga DIY, pangitaon lang nimo bay. Wa kog tambis. Layo man siya. Akong dukdukon mahulog. Anong ngita sa Shopee oy? Ang nakita. Akong gitype kay fruit getter. To get the fruit. The fruit getter. Ang ni-appear? Ang in, Ano ni kon sa kanang sa to? Fruit sa to. Speaker. Speaker di ay. pero ang ending ang gipalit. Pero ang ending katong gipalit nimo katong drone nga makuha, di ba? Wow, Yes. Para sa bagay nalipay po si Lingling nga ako na yung
nag-awat-awat sa mga washing sa ero. So nagpalit ko atong pressurized barato, katong pisto, wala nga pressurized para pag igo sa taibong kag ang tahi sa ero. Mataktak yun ang mga kuan. O di nalipay na siya. Ikaduha, lisod man ikuton ilalom tong mga silig-silig. Karon na nako nasabtan nga man muding sa puton ma-stress day siya kay ang kamulo kag hugas malibang masab. So lisod kay kuuton. So nagpalit ko sa Shopee brush. Nga Duha taas. ka buok nga klase na steel brush para mawala ang lumot. O napato isa nga mas dako para dali ra makuha ma-brush. Naaraman din ni. Daw bi kay baho man na, mo baho man kay naa. So nagkuan po ko sa Shopee unsay isagol sa tubig nga makahumot after. Shopee, Becky naman. Ay grabe. So nag-spray ko nahumot. Tanaw na sad ko ngano man ni tanan bay pero unsay kailangan ikuan ang atop usab ba. Ana nausab tanan. Imong tatong gibidyoan tapos gi-affiliate nimo. Ay, Shopee wala ba? pa, oh. Para may lang na kwarta ba? Actually mo na next na kong buhaton. Pero karon na nice kaya na karon nga makakuha ka, makapalit ka, pero what if not? Mo ding mingon si Nessie nga lahi ra gyud kong napud kay kwarta kay dali ra pasag ka makakuan. Maka-find a way. Maka-afford ka kay kung naman gyud uban nga walang-wala Kay kami karon kung solusyon. sa puto may karon kay kapoy kay di kami makasinggit sa balay. Pwede man gumimato diretso ron sa Lux Hotel. No, di ba? Oh. Dito tamang singgit-singgit adali. Lagi. So, kuan Dito mangundang hantot ang habol dili malubagan. I therefore am convinced na kailangan yun tayo magpadato sabi para ma-okay ang atong relasyon. Dali na ma-address ang mga problema. Oh, intimacy and affection. Uy, dito na kay pag for example, kailangan mukaon kapoy na kamuluto, kapoy na. Order. Matik. Oh. Grab food. Kung wala kay or kwarta food kay panda. magkonsumisyon magsamot. Mo galing sa Di ba? away. Magsamot og away. Sumalam kay di na ta mag-order. Kanag yung dagin ang crucial ng ikaw banang tanaw ka mo anang asawa nga check sa ko sa akong itim mo na nabang swilukin eh. Hadlo kay ni. Sus, Nakadepende, nakasalalay. Sus pag anak ay medyo patay wa pa ni sulod. Dakong away na sa nisapot na sa dito law ni. Tanan. Diyan din mabaso na po ng mayor. Naiwag ilagputan, oy. Lugi kay musulod. pero para sa mo ha, crucial na sa mo kay labi na kay everyday lagi may gauba. You agree? You agree ba nga? Kuan? Pero kamo laylay mo Importante. na situation. O karon no, kang pres ka wanito, kamo pare mo ka trabaho pero di lang mo sa opisina. Unsay Di kung challenge na affection brad? man goodbye. Depende siya kung kamo duha kanang Lahi. murag na gusto intimate or something. Dili intimate nga kanang kanang sexual something. For example, sa ako si Emily expressive kina siya. Pero dili na siya kanang intimate. Di na siya kanang mag holding hands while walking. Lambing. Dili na siya. Ako Isulti gina niya brad or dili man or ma-feel ni mo. Ma-feel lang ako then kabalo gid ko nga dili siya inana. Kasi bawag ansoy mong kamot. Manang di siya. Basig singit kag kamot. Para ganina na matulog. Di na siya ganahan nga magakos ko siya or kanang magtapad mi nga. No ba yan? Wala mi Lahi sila. or kanang muhag during sa kwan ay mahag man galing sa public. Di siya ganan anak bay. Kay dili siya kanang di siya showy. Lalaki ba na siya sa Unsay yung ma-appreciate din? Man-hater gid na siya bay. Wait. Pero ako lang karon. Kuha na, nagsugod na even Dili, before pa. uyab pa mi. Uyab pa nga lang. Okay. Inanan na naging siya. At least ba, kay basi unyang sa una, okay pa. Takaroon na Gi-accept minyo na. So na-accept na Nabisi niya. So, makuha na ako nga okay na ako na lang ang munang challenge pa sa ako like unsaon pabilin sa imong affection or sa muna mas makurot sa kung mulis-tulis o kalit, my God, naipad ko to karto anay klaro. Naani sa Mga- Naay something. Manang ako challenge na sa ako kay di man showy akong gusto unta kay mag na intimacy, magtapan, maghug, ano ba? Murag maboy na akong physical ko gyud ba akong Love murag, language. love language isa. Physical touch. So, muna ang challenge ako nga ako na lang mo initiate nga ma-maintain na ako. Muna akong gina-pray always nga dili unta ko mo abot sa point nga masumhan ko. Dili ko ma out of love something ana ba kay gusto na ako nga inana nga love akong gusto ipakita sa iya. So munang initiative na lang nga di maka siya ganahan balag di siya ganahan ako muhag na lang ko muhag ko sa iya every morning or sa mag say ko I love you
Masin si I love you dili ba siya gakon sa kuha. Kanang di siya showy gid ba pero ma-feel na ko ang love ko niya. Ipakita niya sa ko nga love ko niya. Maski ka mo lang duha. Like, Unsa nga dili paagi? siya ingana ka. Dili kay siya na naka-showy gid. Unsa nga paagi? Ah, wala din ba yan? I love you, Juan. Juan, I love you, Juan. Wala din nga na. Di wala. I hope so. Unta. Kita. Manana lang. Kung naminaw ka karon Emily, pinapalibutan ka na namin. Ay, dili. Ako lang ikuan ha, ang akong thoughts, ana. Kailangan makabalo si Emily, ana, or na-communicate na niyo sa iya. Wala po. Isa po na sa Emily? mga kwan. Kung nanonood ka man. Hindi, pero kabalo magyagyapo siya. Masin sa uyab pa min sa una. Kabalo gyud siya nga mo gyud akong gusto. Pero ako lang is di po na po gusto nga Nag-struggle po siya. Yeah. Nga, kana, no? Murag struggle po siya. Gusto kay ka, pero murag awkward yun sa iya. Awkward sa iya ba? So, di na ko ipugos po. Okay lang, at least ako, ni-initiate ko nga, magkuhan sa iya, Okay. na ko'y pakita sa yung affection, ay, unsa ba na intimasyon, unsa ba na kuhan. At least na ako, kuhan. Muna lang akong ginapir lang yun always. Nga, di ko mga masumahan, dili ko mo. Nagyapon always. Pero everyday. kana man akong Pero kuya ba? kadlukan. Muna ba? Iyang prayer no, dili bitaw lang. Basi masuman si Emily. Iya is yang kaugalingon, di ba? Pero muna akong kakulbaan nga. Wata kabalo man sa panahon. So, that is why na responsibility si Emily anak gamay. Dili man na siya ang ingon nga ato yung i-implement good. Pero, dapat makalearn po si Emily kay kung Yan, gusto ang communication. babae og fairness good, no? So, kung naakay i-adjust po para sa imong husband, kailangan diya po na nimo. I'm sure nag-adjust si Lingling sa kabaho sa kuan. Sa mga batasan nga mga kuan dili makaon sa una, di ba? Murag na adjustment sa kay hulatan sa kay wala pa naka-change ang tao or kanang naa pa siya i-adjust sa himself ba nga adi na lang ko maging ani kay dili ganahan akong husband ani. Agree ba ka na, Ma'am Drew? Yeah. Naamang kay something na i-give sa table True. pod. Oo. Kay kung gusto ka mo adjust ang lalaki, ikaw pod na po kay something na kuan kay imo biya ng love language. So that's very Wala lang important. siguro. Wala May 2 cents. Mao nang namugna na write ang book nga 5 Love Languages ni Gary Chapman. Kay isa siya ka psychologist og iyang permi ginabuhat kay mag-marriage counseling. Mao nang dili magkasinabot ang mga couple kay dili nila gina-speak ang love language sa Iyang ilahang partner. partner. So for example, moingon ko og kanang ish libidish sa imuha. Dili ka kasabot kay dili man ka German. Bisag balik-balik ko na ako nga ich libidish. Dili gyud. Kay dili man ka German. So ang ako ang speak nga makasabot ka is I love you or mahal kita. Pero bahalag dili na ako na siya love language pero para ma-fill in ang imuhang Nako. love tank. That's why I will make a compromise to speak that love language Nga of magtuon yours. sa Oo. English ano. Yana. Marami nga na. Yana. Tunggag German. So ako mo tuon ko. Magtuon ko og English or Oo. Filipino to make you understand that I love you. Ingana. Actually, kani nga topic para gini kang Juan yun. Pa-welcome back episode. Pero tama no, tama na siya. Tama sa no. I mean, Yeah. so dapat burog mo sa tay burog. Vice versa man na ang Vice versa. marriage. Dili man na nga ang kana ra siya ang mag-effort. Tama na niingon na gusiwan nga tana dili ko magkonsuming to say nakoy na feel delikado ni baka do may man tanga lab man lagi na to mo sabot. Pero basin niya moabot to sa punto nga Mubuto ang gansi ba? what if ay ako wala ko nagsulti what if Oh, kasi di na din magka-problema mga wala ko na yung kang Juan ni Mito pero sa mga nga situation ba mo din ang nakita din what if na yung sa kababae dayon or sa Touchy. What if touchy na dayon? mo'y naka-fill in Mm. kuy dito na Pero kabalutangan na yung mga pagkukulang ang marriage, na yung kulang ang tao. Pero mo lagi na, kung dili ka mo listen sa imong partner, unsa iyang kulang, like para sa ako, ang iyang kulang kay dapat mo step up ko sa financial aspect, ana lugar. So, kung di ko maminaw, ana, magsige na siya arbuluto, gyud. Sige na siya arbuluto. Pero kung ako nang i-address, makita niya nga gina-address na ako na ay mga improvement. True. Oh, iyan ang i-forgive sa sige di pa maka-perfect padayon lang sa diha ana I encourage you to be like that also kay para sa inyong duhaman. oh yeah Oh, di ba? Oh, yeah. So kung di ka ganahan nga kuuton ka, ikaw na lang manguot. Tama na ba sa Di, ang problema na unsay reaction bro kung for example misulti ka sa imong mo na yung gusto bro mo katawa or ang problema ba siya ay kay sila sa mga anak. Di ko na. Ano ba ang reaction? Mukatawa naman siya. Magkatawa lang. Wala ka na. Ah,
I always I remember na ko always niya gilingon kay di bugo ko inana buds. So ikaw adjust ano ba? Pero kung ikaw mo make move, like, bisag kung saan mo siya, okay na siya. Okay naman siya. Oh, Okay naman so, siya. Mali ako na lang mo bukuan lagi. Lagi nga na. That's love. Yeah. Pod. Sakto man na yung gahimon one, pero mo lagi na. Emily. Pinapalibutan ka. Kaninyo episode para gino. Si Emily lang gyud dili siya Anan dili siya kanang vocal sa inana nga mga kwan. So yung sa pula girl, gusto ko kanang unya gabi ilagar oh. Yatag matag man niya. Ano, di lang gyud siya kanang dili siya mo una ba ano mo ako lang technical kayo. Oh. Technical kayo. Schedule taon niya. Unsa oras? 1600 hours. ano lang, may nana lang nga kwan ba. Pero in fairness tama na nga topic brother nga. In every couple, tama nang may ana nga. Sige masabot manggugod kay ana siya. Pero kung imog yung kuan ang gist ba nga. Tama ba? Panganginalan po na ko ni dapat siya po medyo mo kuan sa sako. Dili man ingon yun nga Permi. kuan permi. Kay mo man sa na akong needs. Kasi remember, kung sa iyan ang side B, what if siya may na dapat ingan na kung ba na, tawa niyo mo na kung pwede siya magsuko-suko. Pwede siya magkuhan nga. Natay listener, nata siguro yung viewer nga, sigig pangutana ba, nganong di man ako matumbok, nganong di man siya kakakuan. Nakay something gina-fill in nga, mali nga jar. Katong gainon niya nga love tank niya, mo to imong punon para maka-feel siya og affection sa imo. Wow, kaan kaya. Then sa mga lapod na minaw, nagtanaw karon i-question po niyo yung self. Kay usaypon makalimot ta kay ang atong mga kuan kita Disney princess kay ta. Or perminti mo sabot atong mga partners ato. So lami kitong pamina, okay ko. Ang pangutan naman diha, ako ba nakasukli ba ko sa iya ha? Ano lagi no? Ana ba or naswertean lang ko kay di siya kapalag. Pero to be fair kung imuno naon Because dapat kay kana bitaw yung gaingnon nga kanang miingon dayon ang isa ka tawo nga di na ingana na manggug ko. So dili na ka mausab lugar but you're expecting ma-change ang usa ka tawo para sa imo. Yeah, isa na sa problema actually. Wala kami ng communication nga lang one to one gyud ba? More. Kami gid bitaw. isa sa mga Siguro na-read more na ko that. karon bago lang yun, to maintain the affection of busy people is to prioritize open communication. Bahalag cringe kay paminawon, basta kay if you want this marriage, this relationship to work, then let's go outside our box. Ano ba, our comfort to be zone. honest, kami liling late na kami. Karon pa ron may ngani na kanang storya na lang yun. Bisa nga anggol imong ganahan. Amin ako, pila na lang atong bayron nun sa ko. Angle di ay. Kasi yung anggol gyud kanang basig kuanra ka pero wala ka Bro, ganahan. ako lang gina-workout. Ako lang gina-work actually. O kami nag-story mi sa relationship nya. Inga naga shower ko then galibang siya na. Very intimate. Pero tingala ko kay tigtubag ba murag oy nasuko ka pag ana ay sa kay gahi. Gahi. Pero to be honest, kami liling na late bloomer mi sa may ngani bay kanang ginanay mga communication istorya na ba. So na siguro mga bata-bata pa magud mi hala tutok yung sa akong pagbuhi sa pamilya lately na ana siguro dako po lang tabangan ng traveling bitaw. Kana Kaya dagay mga moments na kamuraduha or nga na. I Di agad ba ang moments Yes, ba? I Yeah, I subscribe to your Thank you, Madam Chair. Nakoy ko ande kanang Kadyo lang. Tagay pag lechon lang. Lami kayo. Lami ang lechon pero medyo sakit sa kaan alingag nga kay medyo guide din. Pagkaon nimo very nice kayo. Very nice. Very nice. Okay, thank you guys. Nagbilang ko gamay rice para nilang yun. Walang Balik sa imo. nay ako karon ga naitabo sa mga daw gina-workout na ko ang communication no. Pero dako ko yung tabang sa kuha karon kanang gipalit nga kuan kanang intercom sa helmet. No? Kay mo nang way na mo pud na magstorya mi. Muna mo Wapo ka. padulong sa office ug papauli. Basta ka sa likod, okay ra ka? Magkumusta ka na? Magkumusta ba like nakatawag na ba sa balay unsa man tsada buhaton unsa man. Di. Na magastorya gid mi. Ay to. Pero dagan na lang. Amazing. Usay man gud. Oh my god. Oh. Pero usay man gud I'm sure kung mabantayan nimo, technical ra kaayo atong mga Bastulyano usay kana bitang functional ra kaayo, ana bitaw. So dugangi gamay og kuan kanang murag intimate ba. Musa man imong kuan diha, walang nagsakit imong Adin kuan diha. tanan ako kon masking kuan gani unya buds murag.
lami ikuan mo yan. Magana man Ngana? dito. Ano man dito? Kala na, babe, pag-order po ka ng mga lingerie diya. Ayun ang duster room ang apoy ni nanay. Naiwan tayo nga duster niya. Parang design sa duster ni nanay. Buro mo kung nidulog ni nanay. Wala ko gipagamit na. Biyong rabak ko. Mga pang-exclusive ba? Mga So, pang-exclusive. mga na nga mga butang. Dako siya tabang actually. Manang, siguro, okay na po ko nga, ay mo'y way po na ako nga, mga communicate ko mo daw. Though, kailangan ko improve, like, mag-open ko sa akong, dapat, i-adjust yung same yung Ako lang ang pinakabagong mga minyo. Ikaw, long distance. Si Drew. Ikaw, musta man Drew? Sa bagay, di pa kami, kumpara lugar sa among mga dugay namin nag-uban, tapos na namin mga anak, busy yun mi technically, kay lahi naman ang mga issues, kaya dito Dugay naman na. ka sa mga anak, mga tuition na yung istoryahan. Kamo, so far, ingana. Sa ako, what I like about us ni Paolo kay kanang we have good dynamics sa house. For example, kanang pag-make sa balay in order. Kanang manghinlo, magkuan, Plastar. o plastar, tanan. Iyahan na. Ako, kabalo ko, gusto ko mutabang, pero di ko na ipatabang. Kaya di mo ka master. Kaya nga, no, may nga siya nga lang, pagpahulay lang, na, di, lagi mutabang, lagi ko. Maode nga, dili siya ganahan nga mutabang ko, kay maguba iyang plano sa pagplastar sa balay. Madugay, kay maglalis pa man me. Di man ka master sa hugaw pa. So para di kay ka ma-hurt, minsan ayun na ako na. Pahulay na. Pero actually, ang iyag yung main, ayaw na gubutan eh. Kay mo niya akong gusto. Oo, kana. Unya, dili man siya kabalog ko. Unya ako, mama na ako ang hilig. So, diya namin nag-blend ba. Galuto ko, siya gahugas, siya ga panilhig, siya ga kuan sa balay. Ako, ga luto and laba. Ingana. So, mingon sila nga Disney Princess ko sa balay. Siguro kay gamay po na mong house. Disney Princess. Dagan kayo ko ano. Ay, adjust gamay ba? Tinkerbell Ingana. siya. Tapos kabalo mo lately, siya na sigig panghanggat. Ako na pasig balibad. Ako na siyang inon. Oh, you know how it feels now, ha? Kabalusad siya. Kamalusan. Manghanggat o limpyo? Laba ko isang na-discover karon. Dili man mi ka ng sige og travel sa gawas like outside Cagayan de Oro or asa man ga-save pa mi ana. So among ginabuhat karon, what we do now is mag-staycation. Mangita Pwede, mi og pwede. kanang mga places here in Cagayan nga naay pool. Like Pwede, mga condominium singana. Okay na kayo na. O magstay for a night or two. Nakamulang duha ba? Wala may ginahuna-huna ang work Pwede sa ka office or anything. makasinggit-singgit, ana. Oh, pwede. So yan, dako siya og help sa amo upod nga maka-communicate mi, maka-spend time mi kami lang duha. Make sure nga way manuktok ha. Basing ka So sa mo mga lang. menu diha, try new things, Ako, try new para sa things. ako ba, mogya po ng usabay ka ng minsan travel lang within. Tama ka, ka ng mga resort. Lisod ko na ba? Nagan na kay karon. Pero not Lisod na- necessarily man. lisod Example na. ha. So may lokalisyon na. Nasi ba ako? Di, lisod yun nasa mo. Ah. Kulang game staycation, kami na duwa. Dagan may kaya sila. Di, pwede mo ba? Anyway, Nay ingon ka mo giduha kan ingon sa duha. Couples for Christ Oo. lagi mo tong balikon ako sa una ba nga nag-share ko nga naigi. Tito nganong kuan man kay mo, lambing pa man kay mo. Unsa man yung mga sikreto eh. Siya, don't forget good nga at least once a week mo mag-date. So, mo ginay kuan not necessarily mo lagi na kung wala tay budget. Lisod-lisod gid gyapon kay adi nanta mag-date kay palit na nato nig kuan. Di maka-sardinas kay lima na ni kaadlaw. Pero kung naagin mo tinuod yun nga kuan, pwede ra gud mo. Example, date. Diha lang mo sa a la carte pero kamon duha mag-storya mo dito, magkuan mo sa live. Di na usuron ka lang mamalit na. Barato naman ng mga camping-camping nga bangko og namisa. Yeah. Parking. Kape-kape. Lingkod. Nag-try ko nag-try mi ana last week, nagdala mig tong camping chairs na mo. Diyan mi sa Boulevard sa Makasandig. Oh, so okay ra. Tanaw-tanaw na ni sa river, gulat ko kinsay. Picture na yun, selfie Sus, na kaya yun. namin nilabay mo bug shorts. Mo na. Tuto kayo? Tuto kayo? Di na ta mo balik dan he. Wala siya matanaw nga nagmumog shorts gano gato ba man mi sa river. Sige, stick tanaw ron. Ay, bright kayo. Mayo. Bet. Kabalo. Dito ta ato bang be. Ano dayon? Yeah, pero again, ako, para sa kod, kuhan yun na, para ako confirm yung kuhan na nga, gwapo kaya nang magsige mo uban, mag-date. Dili kailangan, ulag, kung kaya, ulag yun, pero kung gamay nga budget, tama na, staycation is very good na bay. Okay na kayo na bay. Mo na yung maka-feel sa ano. Dalam na, kada yun na, nga-try ko na tong
plano mo mag day tour lang ta sa Bukidnon ba? Pero nagkuha mi naka-Evernet may sa Valencia. Dabas kito nga may kamera ang naka. So, ka na. Pero siyempre, mo budget yun ka. Siyempre, wala basing, lang. basing mag-away niya mo. Di, para sa ako, ayaw paapektuhan ng miyon nga, kamo raman. Ayaw, gid kayo ninyo nga, respect our kuan. Kaya naman may one week, Nasan may... kada week isa. At least man lang. Dapat ko na-read nga kanang dakog tabang sa mga couples ang rule of 2-2-2. So, Every 2 weeks mag-date mo. Nga kanang gamay lang nga doon lang sa siguro or gamay lang nga gastoy nga na. Yeah. Tapos every 2 months mag-date mo nga mag one night mo away from your home. Okay. And then every 2 years you travel outside the Philippines nga na. Kana, Kaya ingana nga way, mas maka-prepare mo. Dili ka ma-stress sa Tama. sa money or I-goal sa na to budget. na. Nasa So, ideya. mo na among gina-try ni Paulo Goal. Mo nang sa una mang good kay kuan gigo ka nang grabe gigo ka spontaneous ba. Nga hantod dili na day maplanuhan ang finances ingana. So karon kay gusto man mi ingana. So karon aton nang planuhon para mas hapsay, mas hanay ang among mga May mga savings finances. nga kanina. Sabi niya, Nagid ko ka ng piggy bank nga gabutang gid ko para kada for travel. For Paolo and me. Nice idea. or ako kanang ko na. Tama na siya. Naialkan siya nga, jugjak. So, ning jugjak, mami. Wala na. Tapos ingani po, kung na mo'y anak, tanay tendency gusto mo mag-date inyong ibilin, magbiling yun mo og something na nagbantay sa inyong anak. Lagi tama. Kaya mo sige nagbagot mo siya. Gusto ko kay mukha ni mong anak. Matik yun na. Biling yun ka ba? Munang ginabot. Biling yun ka. Di, kaning kuan, Sa Erp, pag-unsa ka rin kanong lagi. sa man ni, nga ma-apply ka na bitang magsika og praise sa imong partner. Dili man sad sige, but once in a while ba, nga i-praise nimo siya sa iyang good nga night na kuan. Ako ma-appreciate kay na ko na. Ani po go ka na bang? I want to say, kanong sa namang iba nga, nahimulag requirement ng pag-I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Ako di sa kiko nga na sa ganang halos, burag part na nga, mataguman, sige babay, I love you. Di sa ko na ba kay gusto na ko nga pag gisulti na ko na na feel gyud na ako na. Na feel gyud na ako para medyo pod ano kailangan mo ibang ko di ba nga murag part na gyud sa story. I love you, love you, love you. Pero mas kailangan gyud ko atong gisulti na lang ko. So mag-appreciate ko. Di po perminting nga for the sake lang ako masulti. Pag na feel gyud na ako nga na-appreciate gyud ako yung gibuhat. Di ara pod nga time gyud nga mo storya ko. Diyan na ba na kay Ma-miss? Ma-miss siya ni Ma'am Ling. Yeah. Okay, next month na pod. Dili man ma-miss kay kung dili nimo pirmi buhaton pud vulgar or regular nga gabuhaton. Kimiin mo din nga. Di man mo tuo. Di man to. Sure. Istorya ra man. Away da maya imo man ang asawa. Di na mo to. Ay ka, di na lang ko mo storya. Pero kilig na lang kay anak kay sa defense mechanism na nila. Nga kunwari, Di sila gusto vulnerable. Kailan ba lang murugag ka lang. Parang tanga. Ano man ang Parang engot to. Matunggal ni mo sa lain nga. Gabi switch kita siya ba yung serious ako. Matik mo lang ka nga nalak ni mong portahan. Matik na dahil may nga nang istorya niya. Because before we end, ako i-share nga, kung gini siya, biblical command sa mga Ala. married couple. Pwede gini ba? Wala. Biblical command. Biblical command, murag, mo apply gini kay Ma'am Emily Pod. Sige. O Ako di, po. kung Bad kaya, kami na. sa tanan yan eh. 1 Corinthians chapter 7 verses 3 to 5. The husband should fulfill his marital duty to his wife, and likewise the wife to her husband. Verse 4, the wife does not have authority over her own body, but yields it to her husband. In the same way, the husband do not have authority over his own body, but yields it to his wife. Verse 5, do not deprive each other, except perhaps by mutual consent and for a time, so that you may devote yourselves to prayer. Then come together again, so that Satan will not tempt you because of your lack of self-control. Galing! That That's means very good. Unsa to? Gibasahan ko ni Paulo ani kay natay times nga wala yun dili ko feel love ka wala ka. dili man na Isuko feel. na nini. Dili na siya sa feel. Yes. That means na kay sa tong term Obligation, marital obligation. marital obligation na siya or else na siya Muna, consequences. mo sa na ako ang kuan sa akong life, Brad. Kumiyong ka ng dulkas Ginoo,
Dili porque nga kailangan ampo-ampo gyud. Pre na loving your kids, your family, your wife. Kana para na ako bay dako na kay na. Bisa pag magsikag pa picture nagpapiding-tiding ka diya sa kapobrehon, but the problem there is if sa own mong family, Dili mo maatiman. dili mo maatiman, wala kay labay. Para na ako bay na makaklagyapong ka bay sa Ginoo bay. Junod. So, kuanta, dito ta sa, muna nga kuha, kuhan kay kuhan na yun niya. Sa family gyud tanan, sa ako yung kuhan, dapat diri gyud ko. Pero kabalo ka, sakto na nga grabe ka po na imong family, diyan na din mag-awas. Dito na din sa uban. Kaya nag-overflow naman. Overflow naman ka. So, Yeah. kanang naturally, maapektuhan na din ang mga tao Naturally na because gid of na that siya. love. Oo. Move na diya. Then, katong sa verse 5, nag-warn na si Lord. Kabalo siya nga. Si Paul man nag-warn na siya sa mga taga-Corinth. Kabalo ang Ginoo nga, matempt gyud ka. Mo nang kamo nga magtiayon, buhata gyud ninyo nga, dili gyud ninyo ma-deprive ang inyong mga partners so that you will not be tempted outside. So, nag-warn na siya. Mo di ay po nga na yung mga times, nga yung mga tao nga maka-cheating, ana. Kaya Kay wala wala na Fulfill. na-fulfill sa partner ang iyahang marital obligation. Kana nga tubag, belly nice. Belly nice. Daghang salamat sa belly nice. Naihumok, nagahi, Bye, Mao ka to, ang atong juicy. Good news! good news Survival! Thank you very much, Belly Nice sa Tak-Tak. Thank you very... Unsa na ka nang... Pwede na orderon lugar. Lechon, dayon, lumpia. Pila na? 1399. Barato, ha? Tapos prichon, dayon. Sarap din, in fairness. Pwede na mumukaw na. Basta wak ko'y rice lang. Okay naman daw ko. Thank you That's very my much. number, Daniel, 0917-546-0928. And to sum up lang sa akong dugangan lang ako nga mas maayo nga na ay katawa-katawa, na ay kulitan, na ay kanabitang pinaras po ninyo mag-asawa bitaw nga kamulan duha, nga magkulitan mong duha. Apil ko ligo bi. Sa ayo ba? Apil ko. Ano ba something nga na bitaw. Nga para makuan gid. Inyo mo gana. Kailan Siya ko ka pa daw dungog naman. Kanay mo mga sad ka. Bula man nga. Mamoto pa na mo na. Ikaw naman ka pa dungog-dungog naman ka. Kaya wala man mong asawa. Ay, kabalak ako itag si Ma'am Lesta. Pili, ato tong ikat. Ay, Ito isen sa iya. I-clip na to. Ma'am, na yung nagpadungog-dungog. Salamat sa inta lang. Kinipagayapon ng Bitok University Podcast Crew. O, Alisa, may na lang sa Ginoo ko nagmay. Sige lang magkakaon karon. Siyempre, alirisan, diri ka, kaway-kaway. Sampay na. Halil sa wadika. Amo siyang gi-eject sa kay wa man say Paris. Walay ma-contribute. Walay makontribute. sinasabi ko sa'yo, Sinasabi ko sa'yo. Master Poppy! Ay kalimte yung Facebook, Master Poppy. One photo Lulu. for great photos, pictures, tanan-tanan, Brad. Grabe. Follow. Kuyaw nga tao. Yeah. One photo, si Juanita. O siyempre, attorney Dalapo Galipo! Bye, everybody. Okay, si Conselber ni Bitok. Ingat mo tanan. I love you all. Bye! Bye. Bye. Bye.